Mayong daw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, November 4 deron nga gahapon update anniversary sa atong mayor sa una nga si Dr. Rico Pahulyo niya. Yeah guys, November 4, 2021, di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ako nagahangyo sa tanang taga Matalom. Ato kayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulyo o mga kauban. Unsa may rason ato mga lang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod, aron magpadayon ang mga programa nga giandam alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, ang kato dayong ganahan maghimo og business diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanang mga ganahan mo invest og negosyo. Ang lungsod sa Matalom, andam mudawat inyong pag-put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Niya sa katupong bisag unsa nga negosyo basta kinahanglan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Mga groceries, bisag ganahan mo magtukod og grocery diri, anang mga utanon, ina ba, mga prutas, mga bugas, mga bisag magkuan og mga barbecuehan na ba. Bisag unsa basta kuan. O ganapon mo mga fast foods inyong inegosyo diri aron kuan magkadaghan og moalig diri ang among lungsod. Sa katupong ang katupong kuan kanang ganahan maghimo kinhay mga kuan atong mga ganahan magnegosyo diri ang lungsod sa Matalom, andam kaninyo mo alagad nga mo invest o ato lang buhaton guys madto na tang sa mayor's office aron mahatagan mo guide unsaon pag unsay mga papel nga pagahimuon niya kuan. Unsa may rason, unsa may advantages nga mag-put up man tag negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Alang sa kasayuran sa tanan, ang ato ang kuan kanang turismo diri sa lungsod sa Matalom nagkaanam-anam improve or nagkaanam o kadaghan kay atong mga farm to market road nga gikan sa Ituog Cave kini gibuhat pos atong tourism nga gibudgetan ta aron ang mga turismo mga turismo mas madaghan pa o mahatagan og maayong serbisyo ang mga turista nga moari sa lungsod sa Matalom. Hindi guys, ang ato pong pantalan basig agsugdan na pud na niya na TBO nagsugod na pud pisto niya ang ato pong gym nga pinakadako des lungsod nagsugod na pud arang videohan guys og nanay mo video kwan karon kay tungod sa busy wa pa lang natong video ang atong tourism building nga diha nga Dos Andanas nagsugod na pud. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Balikon ko, ako naghangyo sa tanang taga Matalom. Ato kayo suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric S. Pahulyo o mga kauban. Okay guys, muna itong buhaton. Magtinabang na dito guys aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom.